So arita sa mga gugma-gugma no. Gugmang gyatay. Guys, dili sayop ang magmahal. Dili sayop ang magiging marupok. Dili sayop ang magpasaylo sa tao nga nagpasakit sa tuwa. Basta depende na nimo kung kaya nimong barugan. Ug usa pa sad kung ikaw magmahal, dili na nimo i-mind ang mga tabi sa mga tawo nga naa sa inyong paligid. Kay ngano, dili sila ang imong ikauban sa usa ka panimalay kundi ang imong partner nga imong gipili karon. Ayaw paminawa ang mga tabi sa mga tawo nga mauna kay ngano man. It's better nga imong suwayan kaysa imong pagmahayan maabot sa panahon, di ba? Kung mag-work okay, kung dili at least you try. Ana ra na siya. Kung magmahal ta, mo nagingon nga ang gugma buta, tuo jud ko ana. Kay ngano kapila na ko nahimong buta sa gugma. Pero maabot ang panahon pag grabe na ang imong sakit nga nabati or grabe na ang pag-insulto sa imuha. Ana na jud ka makaingon nga it's enough. Enough na kay ngano man. Ang mga tawo girespeto ka. Ang mga tawo nga nasa mga palibot girespeto ka. Pero ang tawo nga imong gipili nga ikauban sa imong kinabuhi, wala ka respeto ha. Napa ba kay ganahan mo respeto sa imong anak? So naa mga iilan lang. But sa ilang hunahuna, wali. Nirespeto na lang na isip ka ila higala og tawo. Ana na. Mao na kong giingon. Dili so gani gud ang atong pagka magiging marupok or mapasayloon. Sayo para sa uban nga ang tawo nga nakasala sa imuha imo lang gyapon tagaan og laing chance, dili na sala ayaw pag-mind ana nila ako naagi po na nako kapila na ko gikaon akong sinuka nga mao naman ni kay ngano tungod kay involve akong mga anak ug mao ay kalipay sa akong mga anak. Pero maybe this time murag di na jud madakay ano man, daghan na mga reason, daghan na jud reason, grabe na mga reason nga akong nahibaw-an. So mao na kalas. So kung magmahal gani ta, piliun sa tanang tawo nga mas labaw pa sa ato ang gibiyaan nga lalaki or babae. Dili ta mo punit nga mas mag-antos pa ta sa kamot sa tawo nga atong gipili nga bag-o karon. Kay ngano man, dapat once gani mangita tag lain ka relasyon, dapat mo level up ka, dili ka mo down og pag-ayo kay aron makita sa imong tawo nga gibiyaan nga much better di ay nga nawala ka sa iyang kamot. Di ba? Nagiging much better ang imong life nga wala na ka sa iyang mga kamot. Subot pasabot imong gipamatud-an sa iya nga